What's up mga kabarangay? Diada na mi diri kay magtiwas niyo tapan. Da si Jerry Boy akong kuyog kay ang akong kauban usa na quarantine kay sa lagi nga akong kuan lagi nila pa pagmodyol. Nagid niya ang nga magmodyol mga dapat magmodyol kay liso di gayo. So, tiwas sa pagkupras. What? Atong tapanan di ay. Tiwas sa tapanan. Ya mga kabarangay manang gusto ang kuan mga kabarangay. Kahoy kay para maluto ka. Oh. Mo na sa mga kabarangay. Okay, tagid sa maluto. So, ani ra magproseso sa kuan mga kabarangay kanang kupras. Magtapan ani siya pagproseso. Kumusta ang pagkuan sir? Tapan sir? Unsa man imong gibuhat da sir? Agi ko kahit. Para sa mana? Parang balay magluto ka. Mo din ay kuan da sir kanang buhaton sir sa kuan sir. Oo. Asa ra may mong backup sir? So ato na quarantine. Quarantine day? Ang sawa man sigmudyo lagi. Dapat lagi sigmudjol jod. Kumusta lip? Kira. So ano yatong panginabuhi ron? Ha? Gira lingkod. Kung sa man kakaron? Tapan. Wow. Ya, kabo kag pila kilo ko prason lip? Wa. Wa. Tinuod na lip nga 46 ng kilo sa kopras lip. Oh. Mo ding nagkupras mo lip. Jer, musta da Jer? Okay ra. Okay ra day kayo. Ano sa mga kabarangay mga kabarangay na gamay na lamang kadto sila nasa mga kabarangay mga kabarangay lubi. Nya ang sugnod gamay na laman po di hapit naman siya maluto. Di ana di ay mga kabarangay ang na quarantine. Kumusta naman ang module daw? Pila ka module? Gamay ra na walo ra. 8? Ako na po ra. Mo na diha, dapat lagi. Unsa may dapat dai dong? Gansin. Sa Mudyo. ana, Kaling mo pagtuon daghan gamay di ay. mo na diha. Humam. Nahuman na jud. Kapaw ka pa. Wa ko masanay kay seminar man. Asa man seminar di ay? Go asa. Mo ni among kuan, mo ni among main actor. Sa ni main actor nga mo nga maldito magigay ning bata di ay. So may ginigay na libkas na ang quarantine. O libkas na? So sige. Takas ra ko. Shout out na. Okay shut up. Yun na. Shout out na imong nanay na. Shout out ko sa akong nanay nga akong teacher. Then na. Ayun na. Sa today sa ang nanay nga teacher. Nga isog ka dito. Kung say ko anon buhaton tuma judayon. Kaya Kana? ka mo tuman aw. Patay ka, balian jud kag sugay. Manday diri tapad nga bungon mga kabarangay sa tapanan. Daghang kadug bunga Asa na mo dong? Tara bay napinig nga tunon. May lapinig. Nga to. Sa una ra na. Na may bungon dahil diri mga kabarangay So diya sila manguhag bungon. Nawang sa pagkatkat mga kabarang kayo. Na sila manguha sila og bungon. Dahil may tapad diri nga tapan na may bungon dagag bunga. Amo ang kunin tuta. Ilang pong juta. Manguha sila og bungon action nagsaka ang bagong na quarantine. Libkas naman. Awa mga kabarangay yung saka na gisa mga kabarangay dagang na ba kayo hinog kamong duha Jer mo saka Jer Oo. to dagang na kuha ni Ron Ini na dito. Yung patik mo pa. asa na makadong
Wala day oh. Oh. Nalapag. Sakit. Tunggal. So, Miss Jerry oh, mila-mila man tawa na. Wow. Ayo ra kana dagko. Oo, dagko ay mga barangay oh. Oh. Nogo. Mga kabarangay oh. Oh. Ayo, hinog. Lip, ito no lang ang dugit, Lip. Gausa dito, Lip. Gausa dito. Maghinay mo ha kay akabuga na naman na. Sumabali na. Musta naman na dong? Ikuha na Lip, tuno na Lip. Mo gini ang kinabuhi sa probinsya kabarangay oh. Mani na kanindot mga kabarangay kay lajutan ng kuan ba, experience ba, adventure ka do. Ikado dito yung mga barangay bro. Hanad na niya mga manakahay mga kabarangay. Hapon mo, bigyan ka kay. Kasi balik sa ka. Humpid yun. Asa na magkuha Lip? Tuwara, kita ng Pilip. Mo na sa Lip? Oh, ako na ni. Sus, pati dun dako ang mga kabarangay oh. Pula. Cool kaya mga kabarangay oh. Wow. Hindi sa tong ganahan mga yo kabarangay. Dami diri ng mga kabarangay. Kaninog. Danoy. Ge? Oh. Wala kaya na ko. Dako man, ilog. Dino. Humanagin mi nanguha sa bungon mga kabarangay. Ug mao nagin niya mga kabarangay oh. Dako kay mga kabarangay. Ano ba ako nakuha na na? Kay kuan, yuta ni. Paningot po ko mga kabarangay kay nisaka ko kay minus yung mga bataan nagmuha og bungon. Pero okay gyapon kay kainan na ning bungon. So dili na laman og daghang salamat kay para nga mga ako na mi og bungon.